Maayong gabi sa tanan no. Apit na yung eleksyon. So ako lang ikasulti unta dapat unta mahibalo ang mga katawhan sa sitwasyon sa ato ang nasod karon nga ato ang nasod karon luoy na gyud kayo. Nagtakilid na, katumbahon na ba? Tungod sa ato ang mga leader nga nagkunit sa maong katungdanan sa ato ang nasod nga wala maayo nila pagdumala sa atong nasod. Una, nga nakapahuyang nato, ang atong nasod gud muhulam og kwarta ngadto sa laing nasod, kontrol man gud ta. Dili mosugot ang laing nasod nga muhulam tag kwarta aron itukod nato og daghang mga pabrika. Dili mosugot ana. Kay kung muhulam ta og kwarta, himuon patukod tog mga kalaing-laing pabrika, mingon man ta laing nasod nga amo kompetensya. Hindi na sila musugot muhatag pahulam og kwarta basta gamiton nato diha. Muhatag ang tagalaing nasod og kwarta mo pahulam kung gamiton lang sa mga ayuda, ang kalamitipan, karsada, diha lang kutob. Kanang uban pa diha mga pa-beauty-beauty, mo pahulam sila. So wag ginay hindi sila musugot nga mubuhatag mga kaugalingong pabrika. Kay kung once kung doon na tayo daghang pabrika din ang ato ang mga kaigsuonan mga Pilipino, di na naganahan mo abroad. Dili na lang nasa trabaho. Di na mo abroad. So, nuntan po na aning mga uban po nga korupsyon po, mupahulam og kwarta ang tagaling nasod, kaugalingong bulsa ra paboruton, pati nga haya-haya. Kisa may nag-ilaid karon pagbayad sa maong utang. Sila dili. Kita ang mga katawhan mo ay nagbayad. Diha kuhaan sa mga tax. Sa tingluya ginato. So dili gina siya dapat mo ay himuong leader na. Dapat doon na gitay presidente o mga kanang leader nga mugunit sa itong Pilipinas nga doon na magunahon na gyud nga mopabangon gyud sa ato ang kaugalingong nasod. Kontrolado ta sa laing nasod mo na karon. Sus, delikado kita ang Pilipinas nagtakilid gyud gikontrol gyud maayo sa laing nasod. Kontrolado kita ngano man. Dako kay taghulam, dako kay tag-utang kwarta sa laing nasod. Tindako gyud natong utang. Kisa may nabulahan ana. Sila mga leader sa atong nasod may nabulahan, nakwartahan. Kita mga pobre, nudnod tag maayo. So, una lang gina. Katimpaita ginato. So magpili tag mga leader oy nga kanang leader ba nga kanang mantigumon na bas kinatibukan sa Pilipinas. Unsa na gyud ang atong nasod sitwasyon karon nga grabe na gyud ka luoy kayo. Andi ra kita sa laing nasod ba? Lamin tinuod lang. Wa kita di ta kabarog sa atong kaugalingong tiil ang nasod Pilipinas. Kontrol tag maayo. So dinhi lang kutob og hinaot unta nga makanahon na natang mga Pilipino nga mobuto atong mga tawo nga kasaligan gyud nga dili kurakot kay kanang kurakot mo gina number 1 gyud nga nakapadown sa tuang Pilipinas. Tipaita gyud sila ray nabulahan. So dinhi lang kutob og daghang salamat og maayong gabi inyong tanan. Bye bye.